The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ephesians 2:8 and 9, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves, is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Titus 3:5, not by works of righteousness which we have done, but according to his mercy he saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. John 14:15, if you love me, keep my commandments. 1 John 2:4, he that saith, I know him, and keepeth not his commandments, is a liar, and the truth is not in him. John 15:14-16, you are my friends if you do whatever I command you. No longer do I call you servants, for a servant does not know what his master is doing. But I have called you friends, for all things that I heard from my Father I have made known to you. You did not choose me, but I chose you and appointed you, that you should go and bear fruit, and that your fruit should remain, that whatever you ask the Father in my name, he may give you. Ephesians 5:19-20, speaking to one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord, giving thanks always for all things to God the Father, in the name of our Lord Jesus Christ. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sanandan ato karong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9, the rebound technique, aron kita may balik sa atong pakigambitay ngadto sa Dios ug nga kita dumalahon usab sa balang Espiritu Santo. Pinaagi sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, he, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, it's not that you confess your sins yet, but to use your free will. Imong kabubuton, gamita ka na aron ikaw makahimos labing menong danong desisyon sa tibok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. Busa sa hilo, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw, imong gipadangat kanamo, nga buhi pa kami nining among lawas, mikan kaya imong plano sa among kinabuhi, nagapadayon paman. Salamat sa imong pagdala kanamo ning laing nining dapita sa lain sa mga higayon, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, pagtuon sa imong pulong. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers o mga higala diha ni Kristo. Welcome na usab. Kanino bag-o pa, well, giabi-abi ka mo. Aron maka salmo to sa kamo.
maka-appeal nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Just have an open mind and keep that virtue of humility. Pagpaubos ngadto sa otoridad nga maong Dios ug ang iyang pulong. Okay? Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the doctrine of divine blessings. Now, ato namang gihisgutan as a review nga dili kita magadawat sa panalangin sa Dios. Ingon nga mga magtotoo, ha? This is applicable only for to believers like you and I. So, anaya nga ato kining gituki nga we receive God's blessings at the time we reach and attain our spiritual goal, objective, which is spiritual maturity, the capacity stage. So, just to refresh your mind on that. Now, okay. Now, ato na usab nga gisgutan nga, we believers, nagsugod kita sa pagsinati sa mga panalangin sa Dios at the point of salvation. Okay? At yung higayon, nga mihimo kitag desisyon sa pagtuo kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Dito, musugod ang atong pagsinati sa mga panalangin sa Dios. Diyan yung higayon, nga naluwas kita pinagi sa atong pagtuo kang Ginoong Kristo. Misugod ta sa pagsinati sa mga panalangin sa Dios. And the very first blessing that believers should be able to recognize are the blessings of logistical grace. Nga gitawag og lesser blessings. Nga diyan gipangapod-apod gini sa Dios ngadto sa tanang mga Kristohanon during their entire earthly experience. O kining maong mga logistical grace. O ako naman gihisgutan, no? Gihatagan na ko mga pananglitan o unsa bang mga ihimplo sa mga logistical grace. Daghan ang imong mga hinigugma, imong mga trabaho, imong mga negosyo, okay? Ang imong mga galamiton na dawadlaw, imong mga nakaisakyanan, all of those are logistical grace provisions. O kining mao mga logistical grace provisions are the things that God supplies kanatong mga magtotoo to keep us alive iniining devil's world. Timan ina gina. Mao na ituyo sa Dios kagyatagan ka niya ng logistical grace support aron ka makapadayon, makalahutay ka sa pagkinabuhi din ining kalibutan. Ug aron ka makatuon sa iyang pulong ug sa maong pagimutubo kaunta diha sa grasya ug sa kahibalo kang Ginoong Kristo ug lagi makakabot ka unta sa paghamtong spiritual maturity, and then possess capacity to receive the escrow blessings in time. Inomdom ka sa escrow blessings. Now, you're going to acquire capacity to receive God's blessings, capacity for happiness, in short, capacity for life. Nakikatako sa pagkinabuhi na. Now, sa imo raw niyang paghidangat sa capacity stage, it goes without saying nga imo nang nakabot ang level of spirituality where the conditions of the escrow are now met. And God can start pouring the blessings that He had prepared for you in this life. So, kini atong gitawag og escrow blessings in time, now, in this life. And because of that,
Atong makita nga ang maong mga panalangin nga eskro dili maangkon kung wa kitay katakos mudawat niya na. Sabtag yun na. God never blesses us in time until we have the capacity. So therefore, the condition of the escrow is spiritual capacity. Okay? Mao nga, sublion ko, balik ko na to sa pagpatinaw dinhi nga dili nato maampuan, dili nato mapangayo ang panalangin. Dili. Kaya wala na masubay. You are out of line ka niya ng pag-iha. If you insist to do that practice, you're just displaying your ignorance. What ay mahimo? Duwa man na masibo sa paagi sa Diyos. Remember always the popular principle. Ignorance of the law excuses no one. And ignorance of God's word excuses no believer. So, let me reiterate, let me repeat once more. God never blesses us in time until we have capacity. And therefore, prayer does not bring us blessing. Dili. Ang pagbuo sa Diyos sa iyang mga panalangin, mag-agad, dili sa atong pagampo. Kung dili mag-agad, kini pinaagi sa atong spiritual nga katakos o kahimtang. Capacity for blessing is in the soul, dili sa atong kalag, and depends on metabolized doctrine nga nagatuyok-tuyok na diha sa atong panimuot, circulating in our stream of consciousness. Okay? Now, whatever blessings we receive in time are far exceeded by our escrow blessings in eternity. Uy, niya pa ang atong escrow blessings in eternity. You see? Wapay labot nga naanaon niya tay escrow blessings in time. Now, unsa may pasabot niini? Wal paminaw. Ang buti pasabot ana, lakturon lang natos pagkasulti. Kaya kasagaran mo sulti manog, inikamatay nimo. Wa kay mada. Karon sa atong pagtuon bahin niini, inig kamatay nimo na kay mada. Okay? Mao na sikreto. Ayaw na itugas uban. Kay paminaw. Ang panalangin nga imong madawat niining kinabuhia karon. Tungod kay nakabot naman nimo ang katakos sa pagdawat, capacity to receive the blessings, dunay equivalent ana. That's going to be parlayed into blessings in eternity. Your blessings in time, escrow, ha? Ang atong gisgutan, your blessings in time, your escrow blessings in time that you have received will be parlayed as blessings in eternity. Nga naman, now hinumdumi, nga diha sa 1 Corinto Kapitulo 3, matag usa ka nato shall receive rewards in eternity. Di man ina. Because each one of us, matag usa ka nato, shall give an account of himself in Romans 14. Malubag ta sa atong kaugalingong mga binuhatan, mabitaw nga karon atong makita nga ang panalangin, mga butang kini sila nga dili nato angayng ipalaway-labay lang. Mga butang kini sila nga manungdanon kaayos kinabuhi sa usa ka Kristiyanon. Tungod kay dunay panalangin sa eternity nga dili malabuan, dili matupngan sa panalangin nga atong madawat. Mabitaw na
Nga minungdanon gyud. Kung nagadawat ka na kamo og panalangin dinhi, ayaw gyud palinga sa maong panalangin. Do not be distracted by the blessings that you are receiving right now as a believer. Ayaw. You should always be able to look at the source of the blessings. Tinubdan sa mga panalangin. Because those blessings are going to also result in your rewards in eternity. Kasabot ka? And so therefore, atong makita, kining pagka-Christian usahay, maka-discourage. Ba? Maka-discourage kung wa ka kahibaw o unsa may imong tuyo as a Christian. Apan kung nahibaw ka nga, ingon ana di ay ang kinabuhis usa ka Kristohanon, makaingon ka, pagka mabulukon, pagkalami man di ay, pagkakulba, hina man di ay sa maong kinabuhi. Yes. Tungod kay dunay kahigayunan, nga magmalampuson ka sa maong matang sa pagkinabuhi. Immediately after the rapture of the church, pagsakgaw, or resurrection of the church, the mature believer receives the distribution of his escrow blessings for eternity. Ano saman? Asaman. At the bema seat of Christ, otherwise called the judgment seat of Christ. Nakakanagisgutas bagong tugon. Nga ang matag usakan nato, ambit ka nato mga magtutuo, magadawat sa iyang ganti, reward. Ganti ka na, nga pinasikan sa giunsa nato ang atong kinabuhi din eh. And remember, by the way, dili kini pinasikan sa imuhang mga mayong binuhatan, nga imong gipaningkamutan sa pagbuhat, dili. Dili ka na mahimong mahatagan o ganti sa Diyos, dili. Paminaw. Kayon sa may hataga ganti sa Diyos, gyud. Ang hataga, paminaw, ang hataga ganti sa Diyos. Mao kadtong imong nabuhat tungod kay imong gigamit ang iyahang mga sangkap. Okay? Di man mahimong mubuhat ka tungod kay imong gisaligan ang imuhang kaugalingon. Dili na mo resulta ngadto sa Dios. Paminaw, ang mo resulta ra ngadto sa Dios, mao ang imong pagbuhat, pinagis mga sangkap, mga assets nga iyang gihatag diha kanimo. Mga provisions nga Dios nun. Mao na giingon ta og human good o divine good. Ug ato niya po ning hisgutan og dugang pagyod sa makuti later on. Now, these blessings nga ato karong hisgutan were irrevocable as of eternity past. Unsa may irrevocable? Unsa ibut pasabot og irrevocable? It means dili na mabakwi. Diha sa atong gisgutan nga mga bersikulo, ang panalangin nga giandam na sa Dios di na mabakwi. Imuha ra gyud na. Kasabot ka? Mo ni gitawag nato og escrow. Now, tingali mangutan na ka og unya bek. Ug di na nako madawat ang maong panalangin nga giandam ang kahanaunta para nako. Unsao naman lang to. Unsa may mahitabuat to. Well, paminaw. Paminaw gid pa kayo ini. If they are not conveyed, then they are going to remain on deposit forever in the heavenly hall of records. Kasabot ka? Dito gus langit. Gihulagway ni nga naay dako kayong budiga nga atong makita unya dito. Inigabot nato dito. Dakong budiga. Although di ko na mo itinuod gyud, pero ato lang kung giingon ang naghulagway aron masabtan kini nato.
dunay dako kayong budigas langit. Tuwa didto ang tanan nga mga panalangin nga wa madawat. Ug angay kitang tanang mga magtutuo mo suroy unya didto aron sa pagtanaw. Pangita atong dapit nga tuag imongan. Unya liaw unsa man ang mga panalangin nga wa nimo madawat. Nga unta madawat nimo kung nakatuman ka pa sa kondisyon sa iskro. Makaingon gyud ka, pastilan sayang nga, oy. Tuwa ra ba gyud tong akong ipangitas didto pa ko sa kalibutan. Pero wa na ko madawat. Nga man. Napikihan sa pagtuman sa kondisyon sa iskro. Now, di naman tumabakwi lagi. Nga nung bawion mapunto sa Dios. Iasa man niya. Iasa man sa Dios. Nga iya naman itong giandam para unta nimo. So, it becomes a permanent record of what you have not received. Wani mo madawat sa imuhang kinabuhi, ingon nga magtotoo. Now, unas tanan. Ang pamaagi sa Dios sa iyang pagpahiluna sa iyang plano alang sa tanang tao din sa kalibutan karon. Ug kinahanglan nga kitang tanang mga tao makaamgo nga dunay tuyo nganong niya ta dinhi. Dunay tuyo nganong gipakatao kita ning kinabuhi. Ug dunay tuyo nganong mawa mampunta niini kinabuhi. Dili igong mo dayon lang ta ingon kay buhi man taron nan pahimos lang ta kini kay ini kamatay na to, wala na. Paminaw. Paminaw yun din na ay tumong ug tuyo kining tanan. Kasabot ka? Nakadungo ka? Na ay tuyo, na ay tumong kining tanan. Kung ikaw usa ka tao nga wa pa makahimog desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga imong manuluwas, ang tuyo, paminaw, ang tuyo ug plano sa Dios alang kanimo mao nga makaabot unta kas paghimo nimo sa maong desisyon sa pagtuo kang Kristo ingon nga imong personal nga manluluwas pinagis pagtuo lamang niya. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Now, sa laing bahin, kung ikaw usa na ka magtutuo, if you are now a believer, doon na po'y tuyo ang Diyos alang kanimo, nining kinabuya. Ang tumong sa Diyos kanimo, magtutuo mao, nga makakabot unta ka sa kahingpitan sa imong espiritualong kinabuhi. Tungod kay, suma sa ato ng gitunan, ang tinuod nga Kristohanon, aduna na siya kapilian sa pagpadagan sa iyang kinabuhing Kristohanon. Pwede siyang manginabuhing espiritual, pwede po siyang manginabuhing karnal. Naa siya ay kapilian. Naa siya ay kabubuton, God. Hinatag po na sa Diyos. Ipagamit ka na sa Diyos. Aron kita makapili. Well, kanang mga terminuha o panultiho na, kinutlo, gikan sa balahang kasulatan. Ug ang kinabuhing karnal, dili ka na normal. That's abnormal for a believer. Ang pagkakarnal ba? Nakaroon sa ka makarnal? Sa diha nga ikaw nagpakasala. Sa pagbuhat ni mong sala, pang diha, karnal ka dayon. Abnormal ka ng matang sa pagkinabuhi. Hati man Kaya usa ka tinuod nga Kristohanon, kinahanglan nga iya nang ipahiluna, ipahigayon ang iyang kinabuhi diha sa kahayag sa espirituhanon nga pamaagi o sa espiritual nga mga sangkap alang sa maong kinabuhi. Busa, ang itong pagtuon bahin ni mga panalangin, God, blessings, nagapasabot kini nato nga dunay isang putanan ang espiritual nga kinabuhi sa usa ka magtotoo.
dunay sangputanan, there is an end kini. There is a result kini samtang niya pa kita dinhin ning kinabuhi. Ug ang sangputanan mao kanang gitawag ta og pagkahamtong na sa spiritual ang kinabuhi, spiritual maturity. I hope na sil na kana nimo kapila ginadto balik ka. That is our goal as believers, spiritual maturity. And if you are not heading o nagapaingon niya na, wa kay pagtagad niya na, then I'm sorry to tell you, produkto rin kasi mong desisyon, makaluluoy yun ang imong kinabuhi. Nang makaako ka ba? Nga imong matagamtam ang pagkamakaluluoy? Nga ang Diyos ang iyang kabubuto nga dili man siya buot nga ikaw himong makaluluoy kung dili ikaw mananaog. A winner believer, mo man iyang kabubuton. The superior quality of the mature believer's life is a testimony to divine grace. Di man ni gina. All the mature Christian has and is nag-aagad entirely sa saving work ni Ginoong Kristo dito sa cross and His gift of the operational divine dynasphere. Mao na niya itong pinuyanan, puluyanan. Kaya bigod nimo. Ang kaluwasan, wala to pa ning kamuti, sanglit ang kaluwasan, pinaagi man sa grasya. Gusto? Kinigong mga terminuha, mga pulunga, sama sa kaluwasan, grasya, uban pa, murag na familiar na tagmaayo ni nila. Pero ang nakaapan lang, kay napay uban nato, nga wa pagyoy pagkalibaw, wa gyoy pagkatuhog nila sa mga buod diba sabot nila, di ba? Pananglitan sa pulong kaluwasan. O sa magyoy buod diba sabot niya na nga familiar kayong pulong. Well, ang kaluwasan, as a review ang kaluwasan nga gisgutan sa pulong sa Dios. Maong pag-angko nimo sa kinabuhing wala nay katapusan pinagi sa pag-angko nimo nga si Ginoong Jesucristo imong personal nga manluluwas. Sabta gina. Ang grasya mao ang gihatag sa Dios, tanan nga gihatag sa Dios nga ni kanatong mga tao aron wa natay lain pang buhaton. So, when we talk about salvation, ang kaluwasan resulta kana sa grasya sa Dios. Nga tungod ni ana, dili mahimo nga maningkamot ka aron ka maluwas. Sanglit ang kaluwasan, usaman kini sa gitunol, gitagana sa Dios nganhi kanato, gumikan kana sa iyang grasya. Kasabot ka? Busa, kung ikaw usana ka magtutuo, if you are a believer na, kining maong prinsipyo nagapasabot kanato ang imong kinabuhi o ang imong pagkinabuhi ni karong higayuna. At this point in time, kinahanglan nga imong isandig kining tanan ngadto sa Dios apan di kini usa ka literal nga pagsandig nga sa ingon mo lingkod ka na lang magamika no ato man gigisubli-subli paghisgot no niining prinsipyo ha wa ni magpasabot nga mulingkod ug magmika ka na lang lagi murag si Juan tamad nga maghuwat ug mahug ang bungas kahoy no wa na magpasabutan na ang prinsipyo bahin niini mao nga gikinahanglan nga nahibaw ka kung unsa ang giandam sa Dios alang kanato aron makahibaw pud ta kung unsa ang mga butang unsa ang mga sangkap nga giandam sa Dios alang kanato aron mahibaw ta unsaon paggamit og kanus-a kini gamita ug unsa man ang mga pamaagi nga kini atong maangkon. Kasabot ka ba sa atong gipatin-aw nimo? Apan
subo gyud una-unaon nga bagang duot sa mga magtotoo. Karon ang wa lang gyud magpakabana, wa manumbaling ni ining maong kahimtang. Kay lagi kini sila nagasalig naman kay kuno luwas naman sila, apan wa man nila makita nga ang Dios nagandam, nagtagan na pa, ug mas daghan pa kaysa kaluwasan ra. Kasabot ka? Ang kaluwasan, by the way, sinugdanan ra na sa imong kinabuhi dinhi. Sinugdanan. Apan naghatag pa ang Dios og labaw pa na alang sa imong kinabuhi dinhi. God can prosper a spiritually mature believer with the maximum expression of love because he now has capacity, kini di bang magtotoo, now has capacity to appreciate God's blessings without forgetting their source. Of course, kinahanglan tas paghinumdum bahin sa virtue nga naangkon sa usa ka magtotoo. Kining gugma, this love that we are talking here about, mao kining gugma ha, away labot niya na ang pagbati. Emotion has absolutely nothing to do with this kind of love. Wala. Away labot. Kanang sa nagingon nila, Valentine's Day o kung sana. No. This kind of love that we are talking about here, this love of God for you, believer, emotion, ang pagbati has absolutely nothing to do with this kind of love. Nothing. Hindi ba ka bang ano? Because this kind of love is a mental attitude kind of love. Nagasukad, nagagikan kining gugma sa imong panghuna-huna o sa imong pangisip. Kaya binimo, sa atong pag-angay, pagigugma o mga butang, mga kaimtangan, mga kalampusan bakas kinabuhi, ang pagbati man natural ang atong gamiton, di ba? Apan, kung bahin na sa unsay gihisgutan sa balang kasulatan, wag yung pagbati ang naapil niya ng bahina. Kaya giyatagan iinig pa si una o gipakadakan niya na maong kahimtang sa pangunahuna. It's in the mind. Ang atong pangisip. Nanundong ka ba? That the Christian way of life is a mental attitude life. See? Ang status, ang kahimtang sa atong pangunahuna, maoy, unsa. Mao kini ang pakadakan ingon nga mga Kristiyanon. So, kung bahin gani o paghatag, giving, it's a matter of mental attitude ka na. Husta? Ang imong gugma o paghigugma, kahimtang ka na sa pangunahuna. Ang pagkabot ni mo o kalipay sa imong Kristiyano pagkinabuhi, kahimtang sa pangunahuna ka na. Sabot, balikon ko sa pagingon. Wa gyoy labot ang pagbati niya na wala. Isil-sil na yun na diha sa imong limpatakan, sa imong kalag. Emotion is practically out of the picture ni anang bahina. Wala. And therefore, when we talk about the divine dynasphere, operational, we are talking about one of God's grace provision alang kanatong tanang mga magtotoo without exception. Ayaw kalimot na kining operational divine dynasphere pagsangkap kini sa Dios alang kanato nga mao'y normal nga dapit puluyanan. This is our normal residence of all believers. In fact, this is the only place of perfect environment. Na diyang tumang kalipay nga sulod nun, kalinaw o uban pa. Kahimtang ka na sa pangunahuna. Kaya bigo ni mo, igsong magtotoo.
Basig nakalimot ka. Ang kinabuhing Kristohanon lagi usa ka matang sa panguna-una. The Christian life is a mental attitude life. Nakalinggat ka ba kung gibalik-balik gina? Yes, we have to keep on repeating this every now and then. Ug sublion ta sa paghatag og emphasis bahin sa operational divine sphere nga pagsangkap kini sa Dios alang sa tanang mga magtutuo nga diin sa dihang kita mga magtutuo magapuyo diha sa sulod ni ana. Kita unsa pagagamhan sa Espiritu Santo, we are going to be filled by God the Holy Spirit. Ug ana kita pakigambitay fellowship sa Dios. Ug nagahatag kanato kining dapita sa katakos sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, we're given that opportunity and the chance, you see, sa pagpadayon sa atong spiritual momentum sa pagtuon sa pulong sa Dios. It enables us to keep on keeping on sa atong pagbuylo sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Ug maora kini ang dapit. Paminaw, this is the only place in our mind, dinhi sa atong pangunaw na, dapit kini diha sa sulod sa atong pangisip. It is a mental attitude nga maghahatag kanatong mga magtutuo sa kahigayunan sa pagsibog sa unahan sa atong espirituhanong kinabuhi hangtod makabot na gyud nato ang o stage of spiritual maturity, otherwise called the capacity stage. Na kanang maong ang is the very stage nga maangkon mo ang katakos sa pagdawat o pagpahimulos sa mga panalangin nga gitawag og escrow blessings. Capacity stage for capacity for happiness, capacity for love, in short, capacity for life. Ato ni padayon ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod ni ini nga mga ato na lang tingali kini at tuwason karon kay murag gamay na lang ang hibilin nini. Okay, padayon kita. Okay. So, sa ako na ginaingon kanimo, fellow believer, ang operational divine sphere mao'y dapit puluyanan residence nga gipahiluna sa Dios, giandam sa Dios alang kanato mga magtutuo samtang niya pa kita dinis kalibutan. Okay? This is the only place where there is peace, there is rest, everything and everywhere outside of it. Wala gyoy kalina, walay pagpahulay. Outside of it, restless, no peace. Kining maong dapit nga itong isgutan, operational divine sphere, this is God's power. Dapit nga maoy nga naay gahom sa Dios nga which is now termed as the operational divine sphere. Ana diha nimo masinati ang pagkatinaw, pagkatataw sa gahom sa pulong sa Dios. Kaya naman tungod kay maora ning dapitan ning kalibutana ang considered as a perfect environment. Ako naman nagingnan kaganiha. Ug di lang kay kana pa. Masinati mo pa diha kung unsa ka tinuod, kamatuod sa gahom sa pulong sa Dios. Hatagan ka na kung usa ka teksto sa Biblia nga magapamatuod nga masinati mo ang pag-angkon o kusog o kaligunan sa imong pagkamagtutuong Ginoong Jesucristo. Diha sa Filipos 4:13. Abre, kung kay Biblia diha. Abre diha sa Filipos 4:13. Sa in English kini naganakanayon. I can do all things through Christ
who strengthens me. You see, diha sa sod sa Operational Divine Hemisphere, anaa diha, imong masinati ang kadasig, kadaugan, kamabulukon, kakulbahinam sa imong Kristohanong kinabuhi. Sulay ragon. Sulay. Panungutan na pagkatingali og unsaon manggod nato pagsuway ana. Well, of course, moagi kas patakaran, pamaagi o protokol sa plano sa Dios. Mo na sige na itong hisgot ni. Kini nga itong adlaw nga pagtuon sa Dios. Mo ni. Nga atog yung masilsil na gyud, mutuhop na gyud sa atong galamhan. Well, mao to ang ingon ni, moagi lagi tagpatakaran, pamaagi, protokol sa plano sa Dios. Mo ni atong itunan. Unas tanan. Ang tao, kinahanglang moagi sa pagdungog, pagpamati sa mayong balita sa kaluwasan, to hear the gospel of salvation. Ug human niya madunggi, human niya masabti ang kahulugan sa gospel. Unsa iyang buhaton? Iyang dawaton, iyang tuuhan sa Ginoong Jesucristo, ingon nga iyang personal nga manluwas, ginamit, of course, ang iyang kabubuton. Free will. That means, kinabubuton ang iyang pagtuo kang Kristo og diha-diha siya maluwas. Hatagan siya kinabuhing wala na katapusan. Sigurado na siyang mahilangit. Kanahimo naman siyang anak sa Dios. Pinagi sa iyang pagtuo kang Kristo. Mga buhat 16:31. Human siya maluwas. Sabta gini, human siya maluwas. Kinahanglan siyang musunod sa mando sa Dios diha sa 2 Pedro 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon siya sa Dios sa iyang kinabuhing Kristohanon, pinagi sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios on a daily basis ang pagtuon. Regularly. Adlaw-adlaw, dili sinimana, dili tinuig, binuan, dili. Dili kay ganahan lang. It should be on a daily basis. Now, hangtod malampasan niya ang iyang pagkabata nga masuso, baby believer, ngadto na sa pagkabayong-bayong kon lalaki o kanabang pagkahingkod na, hangtod makabot na niya ang pagkahamtong spiritual maturity o kana ang stage of capacity to receive blessings from God. Diha na niya mahimaya ang Dios. Nagkasabot ka ba? Mao na ang atong gisgutan bahin ini. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining matamis nga higayon. Sa among pagpakig-ambitay kanimo og sa imong mga pulong. Hinaot nga kinimahimong panalangin sa among kinabuhi. Lig-una kami sa among pagbarog diha sa imong kamatuoran. Aron kami makatuman ngayon sa imong mando ug makabot namo ang among common objective as believers, as your children, which is spiritual maturity. Dada kami pagbalik ugma, aron kami makapadayon. Nini among spiritual momentum, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.